Hi guys, good morning. Elia, busy si Elia guys. Good morning. Busy ka mang dalaging din guys. So today guys, agilang last day karon sa ilang contest ni Kim Kim guys. Last day, ayan, kinsa tong mga mention dari sa ijang kuan guys. Sa picture ni Kim Kim dia. Pindot and mention kinsa to diha, mang-mention mo kay arong ma-appeal mo na dito sa hang Gcash sa first 20. So katong first 20 guys, alam na this. So ana ra guys ha. Dire mo jud dana jud mismo sa picture ni Kim Kim, ana jud mo diha comment guys dari da. So 763 nagka Kim Kim guys and 156 comments. So ari jud mo dire comment guys kay arong ma-appeal ag injuhang name sa malista na to, sa first 20 ka buok. So kuan na naman to guys. Murag kuan na to ka buok ning comment dito, mga 15 or 14 may nana na jud. Alright. Excited na ka? Wow, super excited na among dalaging ding. No. Excited na ka sa contest ba? Excited na. Sure ka? Charag naong guys, sarang kagaraan na. Kabanta day. Ban ka? Asa man ta? Kado. Kado? Sa man tas kado? Nga nasa kakaradyo na. So, last din na karon guys, ilang contest ni Kim Kim. Pero, unjang alas 8 sa gabi eh. So, napay oras guys, napay oras. Para maka-like and share. Maka-mention mo aris comment section. Aris comment section mo guys, dia. Para mo dari pang mention sa inyong mga friends para ma-heart react nila ag picture ni Kim Kim. And thank you advance natang tanan. Salamat kaadto. Salamat advance ninyong tanan guys sa mga nag-heart react, sa mga wa nagduha-duha o ari sa among Facebook. Thank you kaadto guys. Sa inyong support ni Kim Kim. Madaog og sa di. Okay ra basta kay. Salamat kaadto. Madaog sa di guys. Salamat kaadto sa inyong support ni Kim Kim. So karon tatad guys, mag-procession may sa kuan. Mag-procession may karon tatad guys ni Santo Niño. So ang magsang dadan atus ta kang simbahan kay blessingan siya. Binditahan pa. Kana si Santo Niño. So mo to may karon guys sa simbahang dako. So uban ni Kuninzo, dinahay uban ng Kim Kim kay magbaklay rami ngadto padung merkado. Magdadal Santo Niño, agamang patron daris, patron. Agamang kuan daris among chapel. Di Santo Niño man mo among kuan daris among chapel guys. Di na kadadain kay maglakaw man mi. Ha? Kanira ka ha? Sa oras. Alas 7:45 pa man, maapas pa siguro pa no. So mo to sa kog merkado ka redyo. Kay nagbalik guys, mo kuan ko procession. So guys, nagrosaryo pa daris among chapel. Matin sa mi daris rosary. Kay nagamanda ni guys among i-procession si Santo Niño. Pinagi sa makagagaw ng pangaliya sa puting ang kasing-kasing ni Maria ang labi. Ninyo, masuroy na ta ninyo. Aso ba sa pabunda kaguwan kay may mga padzong. Maligo kuno ta. Maligo na. Bahalag magbundak kung batin. Ligo mga kandingan. Itaw. So guys, ama na i-procession si ninyo padong sa dakang simbahan. Awere kay basi matangtang sa ninyo. Panghawid ninyo. Hata sang gipalamian nagi mong lamisa. Karo lami na to inig-procession ba. May siningkoan. Pilian. Okay. So, na guys. So, mag-procession na meron. Kasagaran na rin kasagaran mo uban sa procession guys, mga badzi. So, Tana pa sa imong picture. guys, kay mag-procession na mi. Ama na isuros ninyo. Okay, sige. Sige. Ito na mi. Procession na mi guys. Sa manadadas ninyo padung sa dakang simbahan. Alright. Di ang kuan, madam, patugtugba ko na kay sad sila. Oh, kami manghatod guys. Mga iba na si ninyo mo prosesyon. So guys, sa may isa kay si ninyo na to guys, kay bangaman dazungan na si sangat to kay lazo-lazo buyag. So guys, magsunod rami. Magmotor Miss Unika.
Na sakay na sa inyo. Alright, so magsunod na may unika guys. Masakay na mis motor. Among tumisdak ng simbahan. So ato sila sakay na to guys. Kami dari magmotor rami. Sakay na, sakay na. Ana mo kay magmotor rami. Una mo, una. Magsunod rami nila guys. Guys, mga to nami. Mahal na poong Jesus, Senyor. Right, so di na sila guys. Gibalhin og sakjanan. Kaya sakjanan ganang katong puti, wa man mo andar. So di na dari. Nakuha mi si speaker, mo naguna mi nila guys. Ano sa hanang? Ikaw, una mo, musunod rami. Wala guys. Alright. Kapit nami guys, sa dakang simbahan. Yan na guys. Yan, miss na kang simbahan guys. Na guys, inin nyo. Sayaw na yun ninyo. Yan na guys, nabutas ninyo. Dalas takang simbahan. Mga ngay mas ninyo kikon guys, si Sajaw. So guys, diyan na may simbahan na ka. So ugma kayo, ugma man ito ka mga kapistahan dito sa mga chapel at ito na lang sa binditahan. Marami guys. Ninyo, diyan na kasimbahan. Ugma na naman binditahan, kayo mga kapistahan, ugma. On. Nga naman guys, so ugma na sa bilitahan, diara sa simbahan. Ugma man sa kapistahan na to sa Magchapil. Inyo na, kangari simbahan. Katawa si Zal. Inyo, kumbate ninyo. Muwato na ta ninyo, kay mo prosesyon na ta. Subay na ta to sa ganan. Ugma na sa wakuanan, binditahan. Tapos isang kapistahan. Guys. Yan na guys. Prosesyon na po may ingat to padong. Ito na may padongan to. Awid! Kanta! Nami guys, tari may gawa sa highway. And balik na dito sa mga tanas ninyo ibalik sa chapel. Then ugma mag-celebrate mi si Ijahang birthday. Birthday Ijahang kapistahan ugma guys sa mga chapel. Alright. Shout out din sa guys ha. Palitan na naman boss baboy. Alright, na namin sintro. Balik na namin guys. Alright. So guys, padong nami balik sa chapel. Gilibot na naman ninyo dito simbahan, then babalik na nga rin.
sakdanan guys. So mo andar tong puti kaniha nga gitong kuan ni. Unang gi sakdanan tang ninyo mo andar. So karing red na no ni andar na. Oo. Favorite color ni ninyo red. Red nga sakdanan. Pasad na mi guys, padung natos mga do sa chapel. Lisod-lisod sa dari kagianan. Wag sa din taon gi kuan nga mga basa mi. Kasi ini kabuta ta natos chapel sa panibubunag. Ibunag na ani kuan init na. Nagkatawa lagis ninyo dai. Nami guys, abot nami. So abot nami mga nas ninyo naka ato na simbahan. Ay. Siya. Saan ya? So mana na mag cancel ninyo guys. Na guys, ninyo labay na dals bay na. Ninyo panalip di kami kanunay. Yes. Balo na lang magahaga guys kaya umang koy kan. Tomas ninyo to bugat man alsahan kaya mas lamisa. Para na mo. Danas ninyo, danas chapel. Sunod na ninyo. So, ito na guys. Hatid nas ninyo. Nagtapi mas ninyo. Nagtapi no. Ano guys? Sala na mo. Ano itong balo? Nawa man. Ninyo. So guys, mo na yung mga snack biko ya, lamia kajo. Sige na, dali na mo. Ya kajo biko na toppings, na ilunok guys, na ilunok. Guys, mga dali biko. Kajo. So guys, ay araw ng biko. Huwag na mag-uwitan di ka, hindi nga ni. Lunok da guys, lamia kajo biko dia, na ilunok. Na miss bye guys. Sing uli nako nagdako biko dia. Hangidad as Kim agamang bibi Kim. So balik ra mi dadto unsa guys. Kay mag-decorate mi dadtos chapel para mag-celebrate ta sa kapistahan ninyo ugma. Dayang na guys, tug si Kim. Ayan. So karong adlaw guys, ang last day sa ilang paduwa sa heart react sa ilang picture ato sa Kids Adorable Kids Philippine. Bato nakabaylo naghang kuan kasi guys. Karon ang last day guys. Last day karon tama na unsang alas 8 sa gabi So unsa mga alas 5 mga mention ako dito. Kaso guys, gilimitan na magog-mention. Di na ko ka-mention sa ubang asahang kuan ubang mga friends. So kinsa to dihang mga muadto sa mga Facebook account ato sa mga Facebook guys nga maka kuan sa picture ni Kim. So i-mention nitong friends guys kaya ron ma-appeal mo na to sa first 20 na kay kuan na naman to kuan na lamay kuwang na to guys murag 5 or 4 so kuwang pa salamat na sa katong mga nang mention kaya diyan nalista na mo na to na to papel ugma na to na ipakita ninyo guys kay ganiha na busy po ko ganiha guys kay nag hatod mi dadto sa nag procession mi ni Santo Niño kay ugma agsang kapistahan so ugma agwa ni Santo Niño dari sa Mong Chapel. Ayan, tulog agatang contestant kay gikapoy in town. Ayan, So unsa guys, mag-decorate na mi dadto sa chapel. So di na ako maka-video kay karon na ni paadyo ning video ha ro ma-upload na na. And tabangin man ninyo guys. So ana nakita na mga suporta nga grabe. Wadi to salamat kaadyo. Thank you so much kaadyo Floor og saltanan nga ning heart react sa kuan ni Kim ning heart ning like ning care. Thank you so much kaadyo nitong tanan guys. And may bawaan nato guys ag ilahang
Kung ani Kim Kim ug ginsay na naag inig ka 21 or 22 na ana ra guys, 21, 22, 23 anang pizza ha. So mahibaw na ta guys ug kinsay ning daag sa ilahang batch 33. So lamin ta guys, kung maka-invite ko mga pila ka buok kaya rong dagdag points kay maka-invite og isa nga moduwa dito guys is 300 points. Lami ka adyo. Saglaman kay to na ko na-invite guys tulo. So to na 900 points ni Kim Kim plus katong first task nila nga na complete na mo. So to na isang 1000 points plus katong mga reaction pa diha. Ay salamat ka adyo na sa tanan guys. Salamat sa mga wa magduha-duha og ngadto dagan sa among Facebook arong ma suportahan si Kim Kim. Thank you so much kadyo guys. And mao na imong video karong adlaw. See you tomorrow and God bless natang tanan. Amping mo kanay guys ug asa maganin mo dinhi sa kalibutan. God bless and see you tomorrow guys. Bye.